pagbuhat sa kinilaw na lukot sa kagakot-gakot. Si Papa ino sama. Sama na ikaon. Yakay sikma, milon. Grabe ha. Pit na mahaman ang among kinilaw. Ano sa lagi una maninit? Kapuhan. So ang gihugasan sa suka. So may mga lutang manhugas suka. Muna nang binis pa no. Binis. Mati sibuyas lang luy ang lamas ni. Suka. Ayan na. Kulawan na to na kay mga unang ito niya. Ano niya mga ininikat kay nagsikat-sikat na nagdiri. Kaya akong lutoon. Buhay. Ito. Muna ikuha na to sa daga. Pero naganda ito sa luto na. Ngit-ngit naman din eh. Ngit-ngit ka. Luto ka kinason ba? Paluy gilaga la. Nang among kinason ni kuha. Ang lamasan ni sibuyas dahon lang. Nanginhas. Dahon sa kamatis. Kamatis. Wala, ibutangan ko kamatis sa awos. Butangan natin ng lapito para lamit. Wala na akong napakita ang pagbutang ko sa asin sa pang luy kay wala magkupot sa akong silipon. Prepare ko ba? Mga kinason. Pabukaran na to. Sari na kinason ba? Yeah. Dito sa una. Guys, ano na ni ngamon sud ano? Kana ang kinilaw. Morang itaw na among sudan. Ay sobra kanon. Wala ginitan mga pagkaon sa pobre na dire. Pobre nga. Walay trabaho. Yan na guys, muna diyan lang kukutob muna kay mga on kami. Kay mauwaw ang mga sakop na ko magtan-aw sa kamera. Sige. Ay, humana kami kaon taon. Ano ka nang naman mo? Mapabili. Papa. Daghan mo kayo nabili. Tanaw na ta kung sa pagkaon ba o na kinaso na. Na unang ininikad o dagko kayo. So, napagid mo busok kayo man mo. Nami kayo. Busok na kayo. Busok. Kalau may lisa Sprite, set out sa Sprite, saka baso na Milo. Bikini men. Oo. Na. Milo ni dapat mga baso na mo. Shout out sa Milo. Cheers. Kampay, kampay Milo. Ipakita mo na ito. Wala. Manasad, manginasta. Ikaw na, Jel. Kuwag na ta, abangan ugma. Oh. Pagay tagani mo kwaon. Mama, Papa, Papa. Oh. Unsaman? Kinsaman? Sige na. Tili na oy. Niyang Papa. Ay, niya Mama, Papa ako po. Oh. Ugma. Kuya po, kuya. Ugma sa buntag manginasta.